ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang panagdait sa atong hari si Senyor Santo Niño, nga sa iyang ngalan kita nagkatigong isip usa ka pamilya sa Ginoo, ang iyang panalipod maanaa unta kaninyo. Mga hinigugma kong igsoon, nagatigong kita dinhi sa ngalan ni Jesus, kansang pagkabata atong ipasidunggan diha sa imahe ni Senyor Santo Niño, nga gidala sa atong katigulangan sa unang mga katuigan dinhi nining atong kabubutan. Ang timaan sa iyang Diyos ng panalipod ug simbolo sa pagtuo na ang nanawag diha sa lupa. Kay kita mga anak man sa Diyos, pinaagi sa atong pagkabinunyagan, atong pamalandungan sa makaliyo, ang atong kanunganan isip mga Kristiyanos. Pasalamatan ta ang Ginoo tungod sa pagtuo ug atong usab hinumduman sa masulutong kasing-kasing ang mga